Hi guys, so for today's video na plano mi nga maligo mi sa Katmon Beach Resort. Pero wa may kabalo guys kung aso jud dapita nga beach sa Katmon nga amo ang tudungan ani. So mo gani guys kay wala na team drawing mi dani. So nadayon na jud guys. So nalipay sad ko nga nakagawas pod mi kay in town lahi pod kayo sa mga kwarto in town nga kalingaw rin ta pumigmok-mok dito balik-balik ang pagabuhaton. So mo ni guys nakanahon na jud mi nga maligo na jud mi dagat. So mo ni nga utuhan mi og gikan. So among giplano is magbalo na jud pumikanon kay para malis ang among gastos. Ang ginahon na nga mopalit na lang pud mi og sudan. So naniuto mi diri sa Carmen Plaza. Then nakalipay sa ko kay nakapalit ko mi og prutas rambutan ug mangustin. So mo ni nga nalipay sad ko nga nakahapit mi diri nga area sa Carmen Plaza kay nindot man tanawon diri nga area kay dako kayo ug kanang hawan ba. Diya kanang malipay sad ka kay kanang dako kayo kag malantawan. Nya guys kay nahuman naman may kaniadto dani dapita so mo na nga si Zaki nagsunod-sunod sa mga bata kay nakakita am sa mga bata nga daghan nya grabe pa ni bata kay friendly kayo ba bisag kinsang tawhanan og mga bata lang yang duwan dani. So ngoni nga tagsara lagi pud makagawas ala fights pud dagan-dagan. So mo ni guys ang gipalit nga prutas so nakapalit mi og lansunis ani rambutan ug mangustin. So ang banabana din nilang sunisa kay murgikan jud siya kamigin kay ana tamisa. So magpalaway sa kuninyo guys ha. So kani siya nga mangustin guys tamis kayo ni siya nya dagko pa jud kayo liso. Dagko kay jang unod ba. Tamis pa jud jamo. Aron lamian namong kaon dani putasa kay maulagi tamis jamo. Barato ra pud ang kilo kay tag 120 ra pud ang kilo. Yan dool man si Zaki Boy. So natingala siya dako man jud pa ni kamerahan ni nga tubang si naong. So wa may nagdugay guys. Ahon gi kuhano kanang video ang plaza sa Carmen kay nindot man jud na no awaaw kayo dako ka sa kamanatawag kadapon ni kay sa dagat. Na, pwede ka rin kami tumbling guys, pwede kayo magbalitok-balitok, bisinggit ka diri sa mong problema, nga nabuwagan ka sa mga uyab, hala, singgit. Kay grabe kayo ni Dirarpita lagi. Murag, di na dyan ka mapansin na ni, kung ikaw dyan diri mo doon, kaya rin dako, kung magbugot-bugot ka, diri ragapon ka, mag-iib ka, diri ragihapon. So, wami nagdugay guys, nibiyahe namin, so ako naka-video ani, kaya dali-dali lagi, lisip pa dyan kanay bata. So, mo na siya nga, naabot namin din sa Katmon. So, kani siya nga beach guys, narani siya sa tuo, dapit. So nindot kayo lang beach ani guys kay makawag problema bitaw. Barato ra po ni diri guys kung mukuan ka og cottage guys. So ilang cottage ani 800 pesos. Then ang entrance fee mo is 20 pesos ra pero di ka magkuha og cottage mo na nga 50 pesos per head lang. So dili jud ka magmahay diri dapita guys kang ilahang area diri guys limpyo kaayo og mintinado kayo kay nay mga tawo nila nga kalinga og surbi dani. Then ang ila pong diri guys ilahang dagat diri is white sand. Pero bulog nga dagat, ang white sand lang nindot kayo siya. So makita man ni diri nga area no. So maning orasa nga akong gipa-video si Jaime kay ganahan man siya mag vlog hala. Vlog yun. Miming. So napaday atos tumoy guys. Napaday ato. Oh. Diri. Kita na kita glandong mga guys.
tao diri mga guys. Tara. Ang nindot. Nga. Yo. Ang nindot diri mga guys, ang aquarium Hulagway. So naligo na magina, nagligo na kay ang bugoy giigang. Ayan mga guys. Mungkin sa tong ganahan mamutong, pwede ra kamo ray sabot sa tag-iya. Guys. So nagbuhat sila laing cottage sa pod bago. Nalira na makitaan mga guys, narin sa Katmon, narin sa Daplin na nagdalan mga guys, so medyo sabagit siya. Natlay CR. So atong mut-mut kira ada mut. So kung gusto mo maligo diri mga guys, doora kayo na siya sa dalan. Muni ang iyang kanindoton. Nag 50 ang tao. Yang entrance sa motor is 20. Guys. See? Pero mag-ina nangaligo na sila. Kaya ako nasuguan ra. So, si ate ang tigdawat o bayad. So diri nga area guys, ang pwede nyo dalo ng inyong uyab, nga mauyab, pero gibuwagan mo, pwede gapon magsulo. So mo ni guys, diri nindot kayo siya family bonding, samot og summer guys, daghan kayo mo nganhi daw diri. Mo ligo kay nindot kayo nga area, dindapin siya dagat. Din isa pa, dili po kayo siya stricto. Kung dili para sa uban nga resort ba nga bawal kayo magdala og mga soft drinks, mga pagkaon, bawal yun siya. So dapat jud nga tanang sulit yun yung time kung muanhi mo diri dapita. Unsa may imong paminaw nga nakaligo nakadress dagat sikat mo na? Parat. Hi guys. Pamilya bulan mo. Let's go.
Hi, so nakoy kaila diri Tagaliluan. So ganan sila mo shout out. So mo shout out daw sila. Shout out ite. Taga-asa mo? Ako kami tagaliluan kanya sa mga pagumangkong. Ako si Nili Liza. Isa si MJ. Okay. Ako dito sa Pilipinas sa bakasyon. Mo taga Sweden gapon ka nagtrabaho te? Sweden ko nakatira. Ah, okay. Ikaw te? Hello. I'm Gangging from Liluan. Okay, inya ikaw te. Hi. So mo na siya ang mga kauban na diri sa pagligo diri sa beach sa Katmon. So panotis lang ko sa ilaha guys. Then hello sa vlogs nako. Then welcome mo sa ko ang vlogs. So papde lang kauban pa dito sa cottage. Padulong naman to sila manguli. So take care lang mo and God bless sa inyong pagbiyahe. Then thank you sa pag-ila sa ko ate. Nice vlogger. God bless. Bye bye. So mo to sila guys, mga kauban na diri sa kanang pagligo diri sa Katmon. Anyway guys, so nindot kaya ang ilang area diri kay kanang kung magbakasyon or samot na og kana bitang mga summer, so diri dapita mo guys, pwede mo diri maligo. So nindot kay ilang area diri guys. So ang ilang per cottage diri guys is 800. Then ang ilang per head kung dili mo mag-cottage is 50 pesos. So don't forget to like, subscribe to my channel, and once again this is MJ Bulana Vlogs, and God bless. Bye. Wait, there's more. So abi ninyo last na to na nga vlog na. So para di mi magansin sa mo ang pag-abot diri sa Katmon, so ni amo gingat to ang area sa katong Baliganan Lagbingka. So abi man ko og duol lagikan sa mong gikaliguan. Sus pastila no 1 kilometro man pod ang pangatuan mo dani ang mga gian. So mo nila. Grabe jud na mo ang treasure na mo dani adlaw kay mao lagi tagsara po mi makagawas, tagsara po mi kalaag samot na kay taas po ni orasa mo paglaag dani. So naabot jud man ni Katmon sa ilang bingkahan. So nindot pa jud kay ilang bingkahan diri guys kay kana makapili jud ka ba kay daghan kayo galinya diri tanawa. Na barato po kayo lang bingka diri. Inja lami pa jud kayo so dili po kamahayan og makapalit ka diri. So mo ni nga ni mili mi dani dapita so nindot kay lang bingka diri kay pagod-pagod gamay. Pero lami jud kayo kay with lubi jud nila ha. So lami malasahan gyud ni mangilang bingka og nay lubi jud ba. So ay lang mo kalimot guys og subscribe sa kuang channel, and then thank you. God bless. Bye bye. Thank you.